Mayong buntag higala igsoon ni ining atong tulumanon na sab. Kada buntag gitaw kini og pangutana elder. Musta ko diya sa dapit sa Tibuli, Kabasag Pamili og sa akong mga kaprendihan diya nga mga iglesia ni Kristo. Ini nga nagsubaybay ni atong tulumanon pangutana elder. Igsoon kung doon na mo yung mga pangutana lang sa 09354922426. Igsoon aron matubag ang inyong mga pangutana diha sa inyong mga hunahuna. Doon na tayo pangutana nga tagdo na to igsoon. May tungod sa usa ka tawo nga ngutana. Matud pa dinhi pangutana elder. Pwede ra ba nga walay relihiyon? Pwede ra ba daw nga walay relihiyon? Igsoon kanang imo pangutana pwede ra ba walay relihiyon? Igsoon dili gina pwede nga ang tao nga walay relihiyon. Kay kung moingon ka nga wala kay relihiyon, na mahug nga wala kay baruganan. Igsoon kay ang relihiyon nagresulta na sa imong pagka dunay baruganan igsoon. Muna nga delikado bisan sa gobyerno, pangutanon ka inigdo na kay kinahanglan nito, pangutanon ka nga unsa imong relihiyon, moing kagwala dili mayog soon sa gobyerno nandan palpak na ka. Unsa ka sa atubangan sa Ginoo igsoon, pangutanon ka nga unsa imong tinuan, moing kagwala asa naman tong akong gitudlo nimo. Nagtudlo man siya igsoon ang Ginoo may tungod sa relihiyon. Unsa gyud ang tinuod nga relihiyon igsoon sa Biblia atong basahon dinhi. Unsa gyud ang relihiyon nga gitudlo ni Kristo nga diin kita magpasakop igsoon. Santiago kapitulo 1 bersikulo 27 matud pa dinhi ang relihiyon nga putli mao kini sa tubangan sa Dios nga atong amahan, pagduo sa mga ilo ug sa mga baing balo ug sa mga pagkaguol ug sa pag-amping sa kulingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Dinig so nagtudlo gid ang Ginoo nga ang relihiyon nga putli mao kini. Gitudlo gid na siya igsoon nga moingon ka nga wa kay relihiyon niya. Ang Biblia nagsulti nga ang relihiyon mao kini na masukta na hinuon nga di kahimasa og Biblia igsoon. Kay ang Biblia gituga pagtudlo, pagbadlong, pagsaway. Nya karon pangutanon ka unsa imong relihiyon o tinuan nga nagtudlo man ang balaang kasulatan nga ang relihiyon mao kini. Sa ato paigsoon sa gobyerno landaan palpak kana. Muna nga Roma 13 nag-ingon nga magpasakop sa gobyerno. Muna nga kinahanglan duna kay relihiyon, duna kay tinuan nga imong gipaskupan, kay mo na ilhanan nga duna kay pagtuig son. Kaya ang relihiyon dili gina makaluwas igsoon, pero kinahanglan sa tao magpasakop sa relihiyon. Kay mahugmat ka anag inosente ka na igsoon nya moingon ka nga wa ko'y labot kung wa ko'y relihiyon. Uy igsoon delikado kung ikaw wa kay relihiyon kay tawag kag inosente. Kay ang inosente igsoon nara gyud ding igsoon. Jeremias 2:35 matud pa dinhi sa 35 bisan pa niini ikaw nag-ingon ako inosente. Yan na, bisan pa ikaw mag-ingon nga ako inosente sa pagkatinod ang iyang kasuko gipaiway gikan kanako aniya karon maghukom pagahukman ko ikaw kay ikaw nagaingon ako inosente. Igsoon war gyapon ta igsoon una nga sayon ra igsoon pangitaa ang matuod nga relihiyon nga mo'y gitudlo ni Kristo igsoon. Sayon ra man ilhon ang matuod nga relihiyon, pangutanon ka unsay imong tinuan. Wala, asa naman tong akong gibilin ay nga pulong nako dito sa kalibutan.
nga ang Biblia igsoon gituga na pagtudlo, pagpadlong, pagsawa gitudloan kay igsoon. Mga pagpangutana sa Ginoo unsa imong tinuoan, wala. Pangutanon kas gobyerno unsa imong tinuoan, wala kay tubag. Mo na nga ingon ang Biblia, bisan pag inosente ka, di ka makaiwas sa paghukom igsoon. Bisan pag wala kay reliyon, di ka makaiwas sa paghukom. Nganuman pangutanon ka sa gobyerno, wala. Pangutanon ka sa Ginoo, wala gyapon nga nagtudlo man siya. Dinhi sa Pinadayag 14 bersikulo 12, matud pa niya, ani ini ang agda alang sa pagkamay ng tuson sa mga balaan, sana nagbantay sa sugo sa Dios ug sa tinuan Hesus. Kinahanglan gid tay tinuan, kay nganuman kana pong tinuan nga nagbantay sa sugo sa Dios. Karon moingon ka naa kay tinuan, unya wa ka magbantay sa sugo sa Dios, kay ang sugo sa Dios mo na ilhanan nga nagbantay po ka sa tinuan ni Hesus. Mo na delikado kung wala kay reliyon igsoon, mo na magpasakop ka sa reliyon nga gitudlo ni Kristo igsoon. Maila man nato kung sa gyud ang matuod nga reliyon, maila nato kinsa ang matuod nga pundok igsoon pinaagi sa Biblia. Kaya ang Biblia gituga gyud ni siya pagtudlo, pagpadlong, pagsaway aron ang tao masinangkapan sa pagkamataron igsoon. Mo na nga kinahanglan do na kay pundok, do na kay reliyon, do na kay tinuan nga imong pasakupan, kay inigristro sa imong bata mga naka pangutanong ka kung sa imong wala unya si Kristo mangita baya og tinuan, kay mo man ang gitudlo, lisod man ang gitudloan ka unya paghuman pangutanong ka asa ang imong tinuon wa kay katudlo. Mailan igsoon ang tinuod nga pundok o tinuan pinagi sa gitudlo ni propeta Isaias. Dito si Isaias unsay iyang gitudlo igsoon, chapter Isaias chapter 8, kapitulo 8 bersikulo 20 nani igsoon, 8 bersikulo 20 mo na ilhanan sa matuod nga pundok igsoon o reliyon. Matud pa ni 8:20 ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod kun sila dili magsulti sumala sa ining pulonga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Igsoon makiila nimo ang tinud nga pundok. Kay matud pa sa Isaias nga kung sila dili magpamatuod sa kasuguan, matud pa ni propeta sa walay kabuntagon alang kaniya. Pilia ang pundok o reliyon nga dunay kabuntagon, dunay pagpamatuod sa kasuguan. Kaya nguban gud moingon naman nga wala nay kasuguan, dili ta na igsoon, kay ang tinuod nga pundok nagpamatuod sa kasuguan. Kay matud pa sa propeta Isaias, kung ikaw wala magapamatuod sa kasuguan, walay kabuntagon ining tawhana. Mo nang giingon nga ngit-ngit pa sa lakitran igsoon. Mo na nga kinahanglan do na kay pundok nga pasakupan kanang pundok nga nagpamatuod sa kasuguan. Kay kung kanang imong pundok nagpamatuod hinuon nga wala na kasuguan, na delikado na igsoon. Delikado na. Nganuman ang tinod nga pundok nagpamatuod sa kasuguan sa Dios. Pagita igsoon takadaghan rong tinuan. Pangita na kung kana bang imong tinuon nagpamatuod ba sa sugo sa Dios o nagpamatuod sa sugo ni Kristo. Sa raman kay matud pa sa Biblia nga matud pa aniya nini ang agda sa pagkamentuson sa mga balaan, sana nagbantay sa mga sugo sa Dios ug sa tinuan ni Jesus. Mo na si igsoon kinahanglan magbaton kag tinuan, kay ang gobyerno mangita ba gyud ug unsa imong tinuan, ang Ginoo pod mangitag unsa imong tinuan. Kay mo yung kagwala asa naman tong iyang gitudlo sa Santiago 1:27 nga ang reliyon nga putli mao kini nya wa kay na reliyon karon nya delikado pod og moyong kagwa kay reliyon, kay inosente na man ka ana igsoon. Unya ang mga inosente na di gyud nakaikyas sa silot Ginoo. Matud pa bisag inosente ka, ang hukom ana agayod diha nimo igsoon.
dunay follow-up igsoon, follow-up lang sa iyang pangutana. Dunay duga nga pangutana dre, kaduha nga pangutana igsoon. Pangutana elder. Matud pa dinhi pangutana elder. Pangutana elder, maluwas ba ng libakira? Muna igsoon, babae talin na pangutana ni o lalaki ba? Maluwas ba ng libakira himantayon og tabian? Igsoon kanang libakira himantayon og tabian, maluwas po na igsoon. Kaya nga naman adlaw paron sa kaluwasan igsoon. Adlaw paron sa kaluwasan. Muna ang pagpahimangno sa Ginoo hantod sa una. Dito sa daang tugon panahon sa Israel nagpahimangno ang Dios nga kanang pagpanglibak dili maayo igsoon. Basahon na to kung kanang pagpanglibak maayo ba o dili. Levitico 19 versikulo 16. Levitico 19 versikulo 16 igsoon. 19:16 sa una pa man ng panahon igsoon. Gitambag sa Ginoo, Ginoo nagsulti nga di maayo kanang mga libakira, himantayon, tabian, di gina maayo. Basahon na to Levitico 19:16 matud pa dinhi di ka magsurusuroy sa paglibak sa taliwala sa imong katawhan ni magpanghimaraot batok sa dugo sa imong isikataw ako mao si Jehova. Muna sa igsoon nga sukad pa ni sa una igsoon gibawal gina sa Ginoo kanang pagpanglibak igsoon. Dinhi pod sa bag-ong tugon bawal po na igsoon. Sa una gibawal sa langton, karon sa bag-ong tugon gibawal po na igsoon. Dirita sa unang Timoteo 5:3. Matud pa dinhi unang Timoteo 5:13 igsoon. Matud pa dinhi makakaton usab sila sa pag-usik-usik sa ilang panahon. Kana ding sigitag panglibak, sige paghimantayon o himantayon ka unya mangdaot ka, nagusik-usik ra ka sa imong oras igsoon, imong panahon. Sa ilang panahon kay manumbalay naman sila apan labaw pang mangilad ang ilang pagpanglibak ug pagpanabi sa dili unta angay nilang isulti. Igsoon atong nakita gid nga sa daang tugon nagsulti ang Dios nga di gyud maayo ang tawo nga mga libakira, tiksurusuroy mga libakira. Sa bagong tugon pod matud pa sa Ginoo nga di pod maayo. Naman nga usik-usik ra ka sa imong panahon. Nga nagasurusuroy ka, nakapangdaot ka sa imong isikataw. Muna nga dili maayo kanang tawo nga mga kanang libakira himantayon. Nanuman sa pag-abot sa paghukom igsoon ingani manggod sa pag-abot sa paghukom ang hukman sa Ginoo kana yung mga tawo nga mga libakira himantayon, tabian. Mateo 12. Basaw na to sa Mateo 12 bersikulo 26. 12:26 matud pa dinhi 26 kapitulo 12 bersikulo 36 daigson. Sipyata. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang matag usa ka tawo muhatag unya og husay sa matag walay pulos na pulong nga ilang gisulti. Igsoon ang hukman gyud kanang magsulti bitaw way hinungdan nga mga pulong nya ilang ilitok ipangdaot ito sa iyang isikataw. Muna nga di maayo nga kanang manglibak ka, manghukom ka sa imong isikataw ka naman usik-usik ra man ka sa oras nimo. Usik-usik ra man ka. Matud pa sa Ginoo pag abot sa paghukom na hukman gyud sa tao kanang bisag unsay imong ipanglitok nga wala hinungdan igsoon. Muna nga pirog imo nang hinulsulan na okay ra man na og imo nang hinulsulan kay nga naman ang Ginoo nagsulti magyud nga
pwede ra og imo nang hinulsulan. Kay ang iyang gipangita igsoon, mga tao man nga may hinulsulon, basahon na to kung unsay gipangita, kana ba ang libakira, kahimantayon, unsa may bisa bag libakira kahimantayon unya nakaibaw ka og sayop nya imong undangan, okay ra na siya. Dara igsoon sa Buhat 17 versikulo 30, 17:30 igsoon. Matod pa dinhi 17:30. Wala isipa sa Dios, dara, kung maghinulsol na ka. Wala isipa sa Dios ang panahon sa imong pagka-ignorante. Apan karong gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol. Okay ra ang maghinulsol ka igsoon. Kay ang pagtan-aw sa Dios nimo kung libakira ka, himantayon ka, ngadto sa imong isikataw, nag-usik-usik ra ka sa panahon. Nya gitan-aw po ka sa Dios nga matud pa niya, wala na niya isipa kung maghinulsol ka sa inyong sa panahon sa inyong pagka-ignorante. Ang tao day nga ana nga batasan igsoon sa pananaw sa Dios, ignorante na siya. Ignorante. Una sa igsoon nga tagaan ka gyud nga maghinulsol ka sa imong pagka-ignorante, tabian ka, naghinulsol ka. Okay ra. Kaya nga naman nasayod na ka nga di maayo na siya nya imong ginusulan. Kaya nga naman mingon ang Ginoo nga kung imong hinusulan dili siya manumbaling sa mga taong mga ignorante. Ignorante igsoon. Una nga kung naa na ka Kristo, naghinulsol na ka, unsa may tabo nimo igsoon. Kung naghinulsol na ka, naa na ka ni Kristo. Dinhi sa Roma 8 versikulo 1 igsoon. Naghinulsol na ka, dili nakatabian, dili nakahinawayon, hinulsulan nimo, kay nasayod na ka nga ignorante ka ana sa tubangan sa Ginoo. Matud pa dinhi sa 8:1, tungod niini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Hesus igsoon. Paningkamutan ginato nga kanang tawhana ato gid na siyang matambagan, kung libakira tambagan nato nga mudangat siya ngadto kang Kristo. Mudangat siya sa paghinulsol igsoon. Kay kung maghinulsol na siya na kang Kristo, di na siya mahinukman sa silot, kay di naman na siya kamao manglibak, di na kamao manaway, di na kamao maglibot suroy. Kay nga naman mutuman naman na sa gisugo sa Ginoo. Saan pa niya pag-usik-usik siyang panahon nga mingon ang Ginoo nga unom ka adlaw magtrabaho ikapito pahulay. Wala na siya panahon sa pagpanglibak igsoon. Nga naman wala niya usik-usiki ang oras sa iyang kinabuhi igsoon. Usik-usik man nang ingon nga manglibak ka, daan pa na sa una igsoon, Ginoo gid masukuan. Pero maluwas lang ka kung libakira ka, himantayon ka, kung naghinulsol ka igsoon. Pero sige kag libak, wa kay paghinulsol na delikado po na, kaya nga naman di gyud na dito dalon sa langit igsoon. Nga naman basig adto dito sa langit magsige ra po nagpanglibak dito. Sige panglibak yung hisgot ng mga tao nga nagbuot og sayop. Kuna kung naa na kang Kristo, dili na kahinukman, kay kung naa ka ni Kristo, dili na pugka himantayon, dili na kalibakira igsoon. Muna nga ang hinukman sa silot makarag gyud tong dili maghinulsol. Pero libakira ka bisag unsa yung buhat igsoon, di gyud na si ang Ginoo man yung baling ana. Kaya nga naman inosente man ka, ignorante man ka, matud pa niya mga taong ignorante igsoon ka, mga libakira himantayon tabian. Muna igsoon nga akong tubag sa imong utana, maluwas ba ng mga libakira, luwas igsoon kung maghinulsol. Kay bisag unsay buhat nato igsoon, kung maghinulsol lang gyud ta, naatak ang Kristo, iyan ang dawaton ta igsoon. Nganuman di siya bulantaw sa atong pagka ignorante. Salamat igsoon, ug dunay paluap pangutana lang, pangutana elder 09354 922 426. Salamat.